Ayun si kuan tawag ining David, ha? Dako na pasudlon ni si David. Maayong gabi nimo. Ay, mayang gabi Sir RJ. Maayong gabi. Sa asa man ni Napatid sir? ba kana ba kanang unsa Sa man ang asa mga Tay pa sir, sa asa ni nga kuan sir? Sa asa ka nga tawag ining lugar karon sir? Katoliko? Sa asa ka nga lugar sir? Adri ko sa Davao ron. Davao. Asa ka sa Davao? Silingan na ta. Taga Davao Diri man ra ko. sa Lanang. Oo, sa Lanang. Silingan na outdoor ako. Oh, sige sir, Yes, go ahead sir, go ahead. Go ahead. Oo. Kanang unsa man ang mga mata bitaw nga triangulo? Mao na gitawag ba ng Illuminati? Actually, kana manggod nga tawag anang simbolo or tawag anang signs manggod. Actually, ang atong simbang Katolika naatay ginagamit ka traditional symbol sa Santissima Trinidad mo ng triangulo. Triangle ba kung baga. Pero ang problema, ang mga Masons manggod, ang katong tawag anang mga nikalaban sa simbahang Katolika, ilaha po nang gigamit gisakyan pud nila. And mo na even gani ang cross gigamit gina nila. Pero ang cross gabaliktad or ang katong Nazi cross ang ilahang tawag anang ginagamit. So buti pa sabot traditionally ang pinakauna ni gamit ana katong mga teologong mga Kristiyano. Mahitungod ana ang problema lang gigamit pud nila pag-atbang para atis ang mga tao mailad. Yes sir, go ahead. Oo. Nagkalat man guna gud nga Illuminati kuno bantog dagan po mga uban Kristiyano nga malibog ba nga basig nga gisudlan Illuminati ana bitaw. Dili na mahitabo kay mailhaman nato na nga bisan gani ang tawag ining anghel kung ato basahon ang 2 Corinto kapitulo 11 bisan gani ang anghel sa ngit-kit magpaka-anghel sa kahayag na. So buti pasabot yang sundugon niya ang iya sa Dios para at least para makapangilad siya. Same gyapon ang simbolo nga ato ang tawag anang nakita. Kanang gitawag og triangle. Kay kan triangle mo God, again, traditional symbol na sa Santissima Trinidad nga Father, Son, and the Holy Ghost. Kining tulo usara apan managlahi ang iyang gitawag og persona. So ngayon karon ang nahitabo is gigamit pud na sa mga dili Katoliko para murag iilad ba. Muna para makasiguro para dita mailad tan-aw na tong kini bang nigamit Katoliko ba ni o dili. O kini bang nigamit ang Katoliko ang iya bang pagtuo nakahok ba dito sa mga apostol kay daghan kay mga Katoliko karon sir nga Katoliko ngalan kundi Katoliko ang pagtuo. So mo na ato ang bantayan na bantayan dapat kung Katoliko ta dapat Katoliko po ang ato ang pagtuo. Nga naman kay siyempre nagtuo ta kang Kristo nya pagkahuman wa dita nagtuos pagtuong Katolika wa gihapon ayo useless gihapon. O kanang mga ano po mga talisman unsa may comment nimo ana? Actually, ang akong tawag anang komento magud ana nila na naga-invoke sila og superstitious belief eh. Naga-invoke sila og tawag ining mga butang kana bitang mga gahom ug mga pagtuo nga sukwahi na sa pagtuong Kristiyano nya. Sa first century Christian naamgud pud na sila pod. For example, katong si Simon Magus, kuan mo to talisman man to. Kuyaw to. Tawag anang gihagit pa niya si kuan, gihagit pa niya si San Pedro pero si menahitabo lupad siya, nahulog, namatay tungod sa pag-ampo niya. Based sa tradisyon, nanguro si San Pedro, nahug si Simon. So kanang gitawag og mga gahom nga ilahang gitawag og gipanggunitan is dili man na iya sa Dios kabalo man gyud ta. Pero ang nahitabo gigamit nila aron pagpanglinla sa tao. Kay nabugmo ko mga nadungog sa mga tigulang sama ng mga orasyon-orasyon bitaw nga dagan magkuno gibuhat ang Ginoo diri sa kalibutan sa Juan 10:30 dagan gisulat ang Ginoo nga kanang mga tungod sa kadagan ba dili masakto daw diri kuno sa kalibutan. Sa kana sir sa Saint John chapter 21 verse 25. Kanang gingon nga dili ang tanan nasulat. Kana wala na nag-refer dito sa mga orasyon sa mga katigulangan kay ngano man kay wala man sila connection kang Kristo. Kanang giingon nga wala na sulat nga tawag anang dili ang kalibutan dili pa sakto nakasudlan sa gitawag og mga sunulat. Mo nang giingon ni San Pablo 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nga tradisyon sa pagtuo. So kanang wala na sulat ma-explain na or masulti na or matudlo na pinaagi sa gitawag og buhing simbahan nga naglawig siya from the first century until now. So mao na nga kanang ingon sa ang kuno lang nga mga orasyon na di na tinuod ngano man di kanang wala masulat na refer na sa tradisyon sa pagtuo. Kining 1 Corinto 2:3 unsa may comment nimo ani kining kaalam sa Dios wala mo Biblia dala diri? Ang kanang kaalam sa Dios sa 1 Corinto 1:24 kung ako masayo. Si Kristo na
Kanang 1 Corinto 1:18, 1 Corinto 1:24, refer na kang Ginoong Jesucristo. Di katong 1, 2, 3, guys. Unsa man nga tawag anang kuan? Unsa man nga unsa na di pabitan aw na to bi 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 6. Tan-aw na to bi. Okay. Tan-aw na to ha. Ma'am type sa mama, maayong gabi, magandang gabi po sa inyo at sa pamilya po ninyo. And thank you po always ma'am sa always po ninyong tulong at support sa programa po natin. 1 Corinto kapitulo 2. 2, 2, 3, 6. 2:1-3 Okay, mga igsoon sa akong pag-anha aron pagwalis tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman kaysa diha pa ako uban kaninyo gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Jesucristo na binagayod ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-ana o kaninyo huyang akong pinagkurog kahadlok ug ang akong pagpanudlo pagwali wala ko himuang nga hinashasang mga pulong o tawhanong kaalam kung dili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao kung dili sa gahom sa Dios. So sa may point ani sir. Dili na mao katong ang kaalam sa Dios. Ay ta makuha sa kog Biblia bro. Sige palihog ko. Okay sige daw palihog daw ko. Okay, Ma'am Judita Montañez from Zamboanga del Sur. Maayong gabi ini mo ma'am. Good evening po sa inyo sa inyong pamilya. Okay, actually dami-dami na po mga comments. Oy, 325. Good evening po sa lahat. Maraming salamat po sa pagsubaybay po sa program po natin. Insan nga, good evening po sa inyo. Pasensya na po ha, nagbibisaya po kami kasi yung nagtatanong po sa atin dito ngayon is Bisaya po siya. So kaya nga po, nagamit po tayo ng particular and local language para po at least maintindihan din po sa nagtatanong po sa atin yung mga sagot po natin. Okay, una ang Christian, kaysa Muslim, una ang Bible, kaysa Quran. Kaya nga po, totoo po yan, Sir Balong Zalita. Sir Jero Randulia, sir, good evening po. Sir Jeffrey Maambong, good evening po. Okay, wala may sitasay, hindi po yan mababasa sa Biblia, Mr. Layaug eh. Wala pong mababasa sa Biblia na dapat magtuturo ka dapat siyatas porsientas, hindi po yan mababasa. Invento na niya ng protestant at yan po sinusunod po ninyo. Okay, Sir Jerry Duya, good evening po sa inyo sir at sa inyo pong pamilya. Kay Ma'am Judita from Mulabi, Zamboanga del Sur. Sir Bern Riponte, yes sir, good evening po. Na ako'y nabasa nga comment si Bro Window Talibong nga giklaro daw kuno sa space nga wala sila labot sa imong stand. Ay upo, totoo po yun kasi hindi po kami hindi po ako connected ng SSPX Sir Bern Riponte. Isa lang po akong faithful po ako. Hindi po ako pare. And kaya nga 'di ba always din sinasabi po rito na wala po akong authority na magdala po sa kanilang stand kasi hindi po ako member ng Society of St. Pius X. And tumatayo lang po tayo Sir Bern bilang isang Katolikong tradisyonalista. Yan po Sir Bern Riponte. Okay, Sir Crisanto Zabalieri, yes sir, good evening po. Sir Ma'am Fritzy Sangrano, yes sir, ma'am, good evening po. Okay, Sir Raymond Tander, yes po, good evening sa inyo at sa inyo pong pamilya. Okay, Sir J.R. Eduardo, yes po, good evening po. Ma'am Kristen Sir Wendy, good evening po sa inyo. Thank you po always Ma'am Sir sa tulong po ninyo sa programa po natin. Sir Jopet Sian Amorte, yes po sir, good evening po sa inyo. Thank you po sir sa always po ninyong tulong sa programa po natin. Okay, sige, go ahead po, David. 3 verse 6 day. Nada po. Sige po, pakibasa ko lang. Gayon pa man sa mga taong matatag na sa buhay spiritual ay nangangaral kami ng salitang karunungan. Hindi karunungan ng mundong ito o ng mga tagapamahala sa mundong ito. Nang kapangyarihan ay lilipas. Subalit ang ipinahayag namin ay ang lihim na karunungan ng Diyos na hindi nahayag noong una na itinalaga na niya para sa ating kaluwalhatian. Bago pagkain ang sanlibutan, walang isa man sa mga tagapamahala sa daigdig na ito ang nakaunawa sa karunungang iyon. Sapagkat kung naunawaan nila iyon, hindi siya na ipinako sa krus ang ating Panginoong kaluwalhatian. Mo siya bro. Pakibasa daw ko sa Efeso 3:10. Mas maayo na ikay mo basa bro, Efeso 3:10. Asa na gipasabot niya
asa na gitudlo, asa na niya gibilin. Palihog dako, Efeso Kapitulo 3 versikulo 10. Okay. Mamugol yung mga ingon mga katigulangan. Kasagaran man gud diri sa amo bro, daga kay manambalay. So kana man good, claiming and proving are two different things man good. Nagiangkon nila na nga reference dito sa mga ilahang mga ilahang mga kinaadman. Por dili na may gipasabot ni San Pablo. Ano man kay nagipasabot San Pablo asa nagibutang na aron makasabuta ug kinsay nagupot ana. Makibasa ko Efeso Kapitulo 3 versikulo 10. Okay. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kataasan ng langit. Efeso 3:10. Efeso 3:10. Efeso 3:10. Kani ginawa niya ito upang sa pamagitan ng iglesia ay may pakilala ngayon sa mga pinuno at mga pangyarihan sa sangkalangitan ang walang hanggang karunungan ng Diyos na nahahayag sa iba't ibang paraan. Saan po niya inilagay? Sa kanyang iglesia. Bakit po? Kasi ang kanyang iglesia, 1 Timothy chapter 3 verse 15, siya na ang haligi og patukoran sa tanang kamatuoran. So munang kanang ilahang claim wala gid di na mahitabo nga sa Biblia. Refer na sa simbahan na David. Go ahead. Okay. Namo mga sulti-sulti sa mga tigulang bro nga ang dili lang kuno Biblia ang gihimo di sa kalibutan. Dagan paghihimo ang Ginoo nga wala gibutang di sa Biblia. Kay kuno mga balaan nga mga pulong ug mga buhi. Na ay bisa pa na siya. Kung sa kanta pa na sa David, mahitabo na siya nga kuan, matud nila ang sumpay anak mahug ng dili angay. Ngano man kay kanang ginag-quote nila sa balaang kasulatan, yung kinu-quote po nila sa banal na kasulatan, refer po yan doon sa iglesia eh. Yung kaalam o karunungan na sinabi ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 6. Refer po yan sa mga katuruan na hindi po naisulat lahat pagkatapos yan po dapat ituro ng Iglesia Katolika. So kaya nga hindi po pwedeng mag-claim lang po sila, dapat meron po silang connection kung ano po yung nakasulat sa banal na kasulatan at yung tamang pagkaintindi. So next question, David. O katong ano po, kalimot man ko atong pangalan, Ecclesiastes ba to nga nakabutang dito nga igalang mo ang mga manggagamot hangad sa kanilang mga tungkulin. Pero yung mga manggagamot na sinasabi diyan sa banal na kasulatan, yung mga manggagamot na nirefer niya sa New Testament, refer po yan sa mga pari. James chapter 5 verse 16 to 17. Dili na mao tong mga manambalay gud nga. Dili. No. Dili na mao. Yung mga manggagamot diyan pagdating sa New Testament, refer po yan sa mga pari. Kaya nga po yung mga pari natin, pag may magkakasakit, magpapatawag po tayo ng mga pari. Pagkatapos yun, mag-anoint po siya ng oil doon sa mga taong nagkasakit. So, yun. Pero ang mga uban po nadungog na ko sa mga tigulang nga ingon kinuli na dagan mga gitudluan ang Ginoo diri sa atong kalibutan nga nagkalat nga iyang mga gahom yang tudlo sa mga apostoli sa una nga mga nagtambal-tambal bitaw anto sa nikalat mo na nasag mga kaalam nakuha sa mga tiguang. Actually dili na tinuod ngano man tungod kay dili mamahimong bakakon ang tawag ining Ginoo ug ang balaang kasulatan. Dili gyud na mamahimong bakakon sila tungod sa hinungdan nga ang gitudlo sa gitawag og simbahan kato magitudlo ni Ginoong Jesucristo. Nya kanang ilahang giingon nga nagkalat ang tawag anang gahom sa Dios, di na tinuod ngano man kay ang Dios di man abakakon nga ibutang niya ang kahibalo di sa simbahan. Wala may lain. Naman ko makita pod mga bitaw kanang mga manambalay nga mo kalaban bitaw ng ginasapian. Dapat ba nag-exorcism pod sila? Kalaban sila ng mga witchcraft. Okay. Actually, kuan siya tawag anang normal gid pud na nga mga maayo sila. Ngano man kay gigamit man pud nila ang tawag ining pangalan ni Kristo. Nya di man pud gusto gud nga maulawan, di gusto sa Dios nga maulawan ang ngalan ni Kristo, mo nang maayo sila. Mohawa, pero ang problema na ang question ana, nabi authority tong nitindo dito. Unya, yung sa pagkabalo nga demonyo to ilang gipahawa. Kung demonyo manggaling to ngano ni hawa to kay nagkasinabot ra pud sila. So mo na po ang tubag. Angkon nako usap ko sa sa mga manambalay diri. Dagan na ko na exorcism. Nagi ko page nga kanang
di amin naga-exorcist sa mga ano. Giunsa po ninyo pagkabalo nga demonyo tong nisulod Sir David? Ang amo diri mga manambalay, nami ginatunan niya mga libro nga tinago lagi mga kasaysayan sa una sa Ginoo nga wala nahayag sa Biblia. Natunan na muna pamana sa mga tigulang. Yes, David. Giunsa po ninyo pagkabalo nga gikan na ni Kristo ng kuana, gikan na ni Kristo ng tawag ining mga pulunga kanang inyohang nakaplagan karon. Tanan man nga among mabasa gyud nimo diri ug translate nimo imong imong sa leksikog maayo tanan gyud nga pangalan sa Ginoo. Dili. Ang point nako, pwede man ta mo claim. For example ako, moingon ko nga mura og kuan ba, mura puskibuloy ba nga gitahasan ko sa Ginoo og kuan, gitahasan ko sa Ginoo og tawag ining gahom. Nya na ako libro dinhi nga ako ang tawag anang kuan nya kini gikan goodness Ginoo. So ang question din na karon, giunsa nato pagkasiguro nga kining libro akong gunit nang gikan ni sa Ginoo. Og kinsa pa nagtudlo nato nga gikan na sa Ginoo? Og kana ba nagtudlo nato nagikan pud ba na sa Ginoo? So mo na ato ang tawag anang atong isettle David. Ngano man mo na akong giingon. Ang anghel sa kangit-ngit magpakaanghel pud na sa kahayag mo nang ato ang tan-awon kung kana bang imong giingon nga iya ni kang Kristo ni babota si utubag mo kaganina. Base kang Biblia, base po kong tawag ang Biblia ato ang kitanaw kung sibot pasabot ni San Pablo ana. So karon ni gawas nga ni angkon ka nga usap pud ka diha. So man akong pangutana unsa man ang ato ang kasiguruhan na kanang imuhang tawag anang libro or kanang inyong magkahibalo nagikan na kang Kristo. Nato yung mga gipangingon sa ako kung nakalimot ko nga unsa to mga bersikulo sa Biblia. Abot anang mga sekreto bitaw kay nga kaalam nga gibutang sa Ginoo. Kaya para ni sa amo mga manambalay mo gitawag nga gifted. Dato pa pili lang gud ang pili lang gud ang mga tawo nga gitagano kanang ingon ani nga paira sa mga kahom bitaw. Sir, ani David, wala ko'y problema nga tawag anang na ay mga gipili. Ang question man gud na okay nga na ay gipili kay even ang Dios na siya gipili ganito mga apostol sa una. Wala ko'y problema ana. Ang problema lang kung tinuod ba gyud nga Dios ang nagpili. Kunya kana nagpili ba naa ba na connection kay ako pud sa una bisan gani katawagan na akong lulo na apoy ingon ana. Nya pagkahuman wala ko mudawat kay dili man ko gusto ana kay sumala sa gitawag og bala ang kasulatan ka mapungot man ang Dios ana, masuko ang Dios ana. So mo na ako ang kuan karon, gusto na ko maklaro og asa nagikan ng kahibalo og kinaadman nga imong naangkon ng karon nga imong gisulti sa mo nga nagikan po na ang Kristo. Oh, kinsa nagtudlo ninyo ana? Kani man gud ako sir, wala man ko kanang ingon gud niya batayan sa Biblia kay di ko maayo gani sa Biblia pero kini pamana lang mong gunitanan sa amo. Pero tanan maano pahinungod, iya gyud sa Ginoo. Pero gitrace nimo David, gitrace nimo kung asa gyud nagikan. Kung asa ba gyud kung sangko ba dito sa mga apostol kay lisod magug kaayo nga mudawat lang tag-ingon ana nga makahibalo wata kabalo ba? Nga wata kabalo ba sige gigamit na siya wa aron palinglahon lang ta. Nya nakaayo lagi kog tawag anang masakiton sir pakibasa gud ko sa kuan San Mateo 7:21-23. Pakibasa ko palihog. Mateo. Good evening po sa inyo, ma'am. And sir, yes po, 7:21-23. Ano ito siya po? Mateo. St. Matthew chapter 7 verse 21-23. Sige po, palihog lang. Okay, para at least naay kuan. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon. Papasok sa kaharian ng langit. Kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang nagsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba sa iyong pangalan ay nangangaral kami? Nagpapalayas kami ng mga demonyo. At gumagawa kami ng himala. Ngunit sabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin. Kayong gumagawa. So, nganong gisulti man ni Kristo nga hawa mo? O kailan ninyo nga nagbuhat naman sila og kuan. So buti pasabot nagbuhat sila mga butang bisan pagigamit nila ang pangalan ni Kristo nga dili sila connected sa tuang Ginoong Kristo. So mo na kung question karon, syempre naangkon ka
Katusok David, nga bulaan. masagikan. Di po ko mingon nga bulaan. Ang ako saan galing? Saan galing yung sinasabi ninyong teachings na okay, ako isa akong gifted kumbaga. Pagkatapos meron akong ganito ganyan, galing kay Panginoon Jesucristo, nagpapaalis ako ng mga masasamang espiritu. So kaya nga titingnan natin, iti-trace natin kung yung bang kapangyarihan na hinahawakan ninyo, galing po ba yan sa mga apostol or galing po ba yan sa Panginoon Jesucristo? Para hindi natin masasabi natin na hindi kayo yung sinabi ng Panginoon na umalis kayong mga makasalanan, hindi ko kayo kilala. Wala jud ko kanang ingon jud nga comment aning mga ani kay pamana lang man gud ni siya gud. Pamana lang. Ano man kay ang makatigulangan man gud sa una, makatigulangan man gud sa una, David, before man gud naabot ang mga Espanyol diri sa una, naanay ingon ana. Naanay pagan na practice ba concerning anang mga orasyon. Actually di man na orasyon sa una, nahimo lang word nga orasyon sa pag-abot sa mga Espanyol kay Spanish word man ang orasyon. So karon ang tawag anang ilang ginahimo katong mga strange kanang mga pulong nga mga dili masabtan mo ilang gisulat niya, ilang gi-declare nga orasyon na Latin daw kuno na nya kadaghan ko ako na magikulibrita. Butang gani Christus factus is a pro nobis mortem Christus amen. Yun mao to mga orasyon sa panipas, orasyon sa tagulilong, yun daghan. Napagayon ko tawag tinausog sa una nga tawag ining kuan kining isku-is buling. Ako ra dayan sa wabulan ako kaunding sinagbito na punsuad Muhammad Rasulullah. Mo na ako mo ang ginalitok sa una pero ngano ako ang gibiyaan kay duda ko asa nagikan. Kay dili man matrace ang tawag ang mga pulong sa pag-ampo padung dito sa mga apostol. Pasamua sa tuwa sa tawag anang simbahang Katolika kanang misa matrace man dito sa mga apostol. No. So karon ang question kanang pamaagi sa gitawag og pagsimba nimo or kaning imong mga orasyon naa ba na connection didto sa gitawag og mga apostol. Kay para ingno nato nga tinuod na. Kay kung wala nay connection ay duda ta na. Kay ingon pang San Pablo bisan gani kami usa ka anghel magtudlo og mga pagtulunan or ebanghelyo nga lahi sa among gitudlo ipatunglo biya. So mas maayo nang imuhang i-trace na David. Kanang imong kahibalo i-trace na. Pagka kung tan-aw gani nimo nga oy dili nimo ayo at kinahanglan na jud kang detach kay delikado na masugal din na imong kalag. Okay, Mao mo gyud na diri mga kanang exorcist bitaw makipaglaban na ng mga sapi. Mao man na gitawag na diri sa mga sa to panay kaalam nga kanan diri sa spiritual nga gisudlan ng mga spiritual. Actually David, dali ra kay nalitukon ng word nga exorcist. Ngano man kay syempre bisan kinsa pwede man mo angkon nga tawag anang exorcist ko. Pero ang question din karon, naa ba kay katungod, naa ba kay right nga mamahimo kang exorcist? Kay ang mga layman, why katungod nga mamahimong exorcist? Only the bishops. Kay ang gitagaan ni Kristo sa katungod sa pagpahawa og mga yawa katong mga apostol rabaya, wa biyay lain. So kinsa man ang sumusunod sa mga apostol, ang sumusunod sa mga apostol mo ng mga obispo. So mao na ang mga obispo mag-delegate ng mga pare kung siyempre kay isa ka diocese composed of many parishes. So ang tawag ini nga mahitabo daghan siya og kanang mga ginsakpan nga mga gitawag og mga tao. So kung naay masudlan magpadala siya tawag anang mga pare mo nang iyahang pandungan para mo practice mo exercise sa gitawag og pagka-exorcist. Unya sa simbahang Katolika di po na basta-basta nga tawag anang mahimo kang exorcist kay kinahanglan dapat linguist ka. Kabalo ka mo istorya Latin kanang istorya gyud ha. Latin, Hebreo, Griego o tawag ining napagani kaning French, naapay Italian. Ngano man kay ang demonyo basta mosulod na kuyaw kayo. Kana makita na ko nga nagkirig-kirig dili ngo na nang masudlan eh. Ako personally nakakita jud kog naay gisudlan. Normal nimo istoryahon di magkirig-kirig. Normal nimo istoryahon. Unya pagkahuman mailhan lang nimo nga tawag ining gisudlan siya kay bisan pa ang pinakagamay nimong sala kabalo siya. So kana demonyo gyud na. Demonyo gyud na. So kay demonyo man ang isulod so unsay pang counter niya. Mo na ang demonyo kusog gina mangilad, mo na ang pari dapat kuan siya tawag ining expert sa ni anak nga butang. Mabitaw sa Roma ang pinakasikat nga exorcist namo
Father Gabriel Amort, kato linguisto kabalong istorya Latin, Griego, Espanyol, tawag ining Henebreo. Kaya ang yawa mo istorya ana nya kuan kayo, expert kayo ang yawa sa Biblia. So mo na nga dali lang kay paglitok anang exorcist, pero ang question, tinuod ba gyud ka nga exorcist? Ikaduha, kanang gisudlan og tawag ining yawa, kanang giingon nimo David, giunsan nimo pagkabalo nga yawa ang nisulod. Asa mo wala pa mo ang mga Katoliko manggod, ang mga paring Katoliko manggod nga may exorcist, i-determine nila yawa ba gyud ni or naa ni problema sa gitawag og una-una. Basig wala lang ni gitagaan og kanang wala nagitumanan sa iyang ginikanan, mo na nagpakirig-kirig, magpasulod-sulod, gisudlan-sudlan ko no. Bro? Sa mo mga manambalay manggod, dili wala pa ko kasuway og kanang kalaban bitaw kanang yawa. Ang kalaban lang namo diri puros ka ng mga dautan nga sama ng mga naamagud na diri sa kalibutan. Pero lisod putuan kasi nga dili bitaw ka dili abot silang una-una, dili abot dito kanang mutuo ba mo mga mga engkanto mga nana. Ay, kanang dili mga nito ko ang mga butang kay ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana naabe mga fallen angels. Mabita ang mga exorcist before na sila mag-engage og tawag anang exorcism rite, kinahanglan na ay investigation nga himuon. Kay para i-identify nila unsang klaseng anghel na ilang kalaban, kay ang demonyo anghel biya. Tan-awon na nila unsa ng klaseng demonyo ang ilang kalaban, og tan-awon nila unsa ni kay ang pinakakuyaw nga kalaban sa tawag anang exorcist kanang mga cherubims. Kay mga bright kay na. Mga bright kasi kay kanang mga cherubims mao na sila ang naghupot naghupot sa gitawag og kining kahibalo og kaalam sa Dios. Kuyaw na sila kay every hierarchies of the angels nana sila kanang mga mga virtues ba nga ilang nakuha sa Dios ba. So karon kung mahitabo nga nimkag sa demonyo na giunsa nimo pagkabalo nga demonyo na naabay investigation pangutan nang nagtudlo si mga anak for example pangutan-an na siya naabatay investigation naghihimo nga kining gihimo niya karon dili ni psychological problem, dili ni mentally and tawag ining emotionally problem ning sakit aning bihana or tawhana. Ingon anang simbang Katoliko, di na basta-basta mo to simbang Katoliko na sudlan ka. Diha na siya tawag anang mutuo kung naay mga kuan, kung naay tawag anang makit-an nga supernatural phenomenon. For example, unsa man ang supernatural phenomenon? Nga mahibaw-an na to nga demonyo gyud na. Kanang manlupad ng mga butang, demonyo gyud na. Kita ni mo sa balay nga manglihok nang kuan. Tinuod na. Demonyo na paluyo ana. Onya di pa basta-basta manghawa. Lay po na nga exorcists kaysa demonyo man na. Kini mo depende lang ni sa makalaban kay namang giubad ka ng mga gibarang-barang bitaw. Mao na kasagaran nga makalaban namo. Sa demonyo gyapon na. Kana mo ang gitawag og mga butang sa yawa gyapon na tanan. Kay kanang mga butang manggod, ang gahom manggod ana, wala na nagikan ni bisan kinsang tawag kanang. Kay ang tawa man tay gahom. So kanang gahom nila barang pero ang question mo gud ana lagi, ang pinakapangutanan nako David is naa ba may gihimong investigation, medical investigation ana? Aron makaingon ta ba nga kuan, makaingon ta ba nga tawag ining tinuod gyud na nga gisudlan gyud siya. Sa amo man gud mga binisaya gud, moagi mo kanang imbestiga sa pagtawas. Tanaw na mo na mga palatandaan bitaw kung gidaot ba ni tawhana. Mao na mo so pag makumpirma na mo nga gidaot ana dito na mo tawagon ng espiritu sa daot mugamit mo ang tawag ang mahitabo ana kung sa balaang kasulatan pa na mo na mga espiritista niya suko ang Dios ana David suko ang Dios ana mupatay ang Dios ana so ang tawag ining mahitabo ana David isa pasingon ana nahitabo nga kanang modern ang klase sa inyong tawag anang investigation kung sa kuan pa ba dili klaro kung baga dili klaro nga ingon ana ang mo na ang correct nga pamaagi nga mag-investigate kag mga supernatural cases kay kana ang mga butang nga manggo David kana masudlan ta na itawag ining mga maglihok-lihok din na mga supernatural cases na nga dili ma-explain sa siyensya. So karon ang tawag anang mahitabo so dapat ang mo-engage pud ana dili kita nga mga human o only human lang kanang wa tay mga gahom kung baga. So, ang ma-engage ana kaptog yung mga responsable nga gitagaan sa Dios og supernatural nga tawag ining gahom nga gikan gud mismo sa Dios. So kinsa man na sila mo na mga pari. Mga pari gud ang tawag anang ma-engage ana dili kita nga mga layman. Kay kung magpataka lang tag-engage ana posible nga mo retaliate na. Nga naman kay every ang mga exorcist nagsulti
nga pag oras mapahawa nimo ng tawag anang yawa sa lawas sa takong tinuod ng yawa, pagbalik ana magbitbit pa naglaing pito ka demonyo nga mas gamhanan pa niya. O nya ang atake ana di lang kay sa imuha, apil sa imuhang gitawag og pamilya. So buti pa sabot kung ikaw ra makikatubang-atubang anang mga demonyuhan na kay mga demonyo magyud kay na sila, di ba? Kung ikaw makatubang-atubang ana nya wala kay tawag anang supernatural nga gahom nga gikan sa tag-iya aning kalibutan na, tag-iya sa gitawag og tanang mga binuhat. Kung wa tay gahom gikan ana, posible nga mapildi ka. Dako og yung panahon nga tawag ining mapildi ka. Unya kanang mga exorcism gud namo nga mga pari. Kuan na sila kanang di na sila basta-basta mutuo. Kaya naibit lang ko nakit-an nga tawag ining manambalay David. Nakit-an na ko siya, action na ni tambal, ang kanya na panay, yupo-yupon pa na niya iyang tawag anang kuan taga Cebu. Pag man iyahang tawag anang kuan, yung sa pagkabalo niya nga nahiktan to niya. Yung sa pagkabalo niya, di mo dili mo na tawag anang makita niya ulahir din nahibaw-an di ay nga nagpatik. Namo na sa mga kanang tawag nga tinag sa pulong. Lagi wala ko supak anak inyo nga man claim nga tawag anang inyo ay tinago na nga gitawag mga pulo. Ang question man gud din na naabay ko naabay tawag ining connection na dito kang Kristo. Kay kung wala na connection kang Kristo nya kung Katoliko ka ikumpisal na pari. Ngano man kay kung sa kuan pa ba ni engage ka og mga butang beyond sa imuhang gitawag og pagtuo. Unya kung magpabilin ka ana David ang ako ang tawag ining tambag posible nga dako nagsalaod kag salaod sa Dios at the same time basig di ka kabawi ba kumbaga. So susihan imong pagtuo David na kanang imong pagtuo karon kung Katoliko ka susihan nang ato ang gitawag og katisismo nya pagkahuman yun dapat ang tawag ining muduos to mga pari kay sila ang mas labaw nga nakabalo ni anang moong gitawag og mga butanga. Kay remember kanang kalaban nato dili physical kun dili yawa ang atong kalaban. Di ni mo na makita o nya manlingla pud na nya usa sa mga ilan nga yawa na David kay di ka padtuon sa simbahan. Na ang ano ra pare kalaban sa sa demonyo. Opo. Na istorya man mo to dati sa imong sa imong vlog mo nakita man ako to. So na po may di ba kana ang mga pari mo man di ba pandungan pud man di ba na sila? Kasi siyempre gipandungan man na sa mga obispo pero dili po na sila. Pero kanang pari mo mo baptisa pandung baga po na. Dili lahi na kay every good tawag anang blessing nga ihatag sa usa ka obispo o sa ihatag sa pari depende na sa intention. Depende na sa intention. For example, abot anang exorcism, naagyo na special prayer para ana. Kaya ang mga pari man po, na sila gitawag og rituale romanum. Kanang rituale romanum, mauna ang mga naa din na nabutang ang gitawag og mga prayers. So, for example, kining ako kining ako ang tawag ining kuan. Kompleto ni naa ni tawag ining English na apod ni Latin. So kanang prayer nga gigamit sa mga exorcist nga mga pari masabta na. Dili nang tawag anang uban nga pagampo nga way makasabot. Dili na mao. Ano man kung way makasabot ana, kinsa nang lingwahe? Kinsa nang language? Karon, kaduha nga tawag anang punto. Sagol. Nagsagol ay Hebreo ug Latin. Og gyud sa pagkabalo nga Hebrew siya kuan gyud sa pagkabalo nga Hebrew siya mao na po na automatic ba nga. Lagi karon kay ingon man ka nga sagol so abot pasabot kabalo ka nga kini Hebreo ni kini dili ni Hebreo kini Griego ni kini Latin ni. Sulti lang gid sa ako sa mga tigulang. Ngayon actually dili na ko na makuan basa kanang maingon ta nga kung sa korte pa na siya David is mahulog maguna sa hearsay kanang sulti din na to matrace ba mo na nga gusto na ko makit-an gusto na to matrace ba ang imuhang tawag anang sitwasyon ngano man kay ang mahitabo man god di naman kay kuan. Okay lang ba? Okay lang ba ako ang tawag anang signal kadali lang pinipilit daw sa tawag sa monitor. Okay lang ba ang signal? Paki-feedback daw ko mga sir. Okay lang ba nga to ang kuan? Paki-feedback daw ko mga sir ug mga ma'am. Okay, tan-aw na to be. Yun ha, tan-aw sa nato ha. Okay ra man daw. Basta sa imo ng cellphone mi. Okay, so muna nga dili basta-basta dapat i-trace nato siya. I-trace ba? Ang pari, for example, ang among parish priest, usa ka exorcist. Kinsa man ang naghatag ng authority nga mo exercise siya, mo practice siya
sa tawag ining exorcism rite kay naamanay kwan kay sacramental magud na David kanang pagpahawag yawa kanang tawag ana mag-blessing alang mga gibarang o ana pagkuan ko na kanang bilong mangguna sa exorcism rite. So naay tawag anang pag-ampuan ang simbahang Katolika. So karon ang hitabo before na himuon sa pari magpapandong na sa obispo. Nganuman kay ang authority direkta na didto sa obispo. Dili na didto sa pari. Ang pari wala sila'y authority. Wala sila'y authority ana. Karon, so ang hitabo, so ang katong obispo kinsa may nag-consecrate ani niya para mahimo siyang obispo. Mao na pa nag-question hantod nga mosangko gid didto sa mga apostol. So kana mga pulong nga ilang ginalitok ilahan lang gidawat para i-create na nga klase nga ministeriya kay para pagpahawa og tawag ini mga yawa. Karon, dirita sa imong tawag ining kaso. Imong ka nga tawag ining ako kuan ko kanang usa ko ka gitawag og manambalay. Asa ang koneksyon nimo? Asa ang koneksyon nimo? Musangko ba ang Kristo? Kay ang kang Kristo may lain mga pari man, mga pari gitawag og mga obispo. Mao man ang koneksyon kang Kristo. Ang question ana kanang imong nibaw-an karon connected ba sa obispo? Karon magud kay ano pa kanang bali tawag ani. Bago pa lang nako pagsulod diri sa spiritual bago pa lang pagsaliksik nako. Wala pa ko nakakuha og kanang mga ebidensya bitaw nangita pa gani ko. Mangutana pa ko para punog ba mutawag ko balik sa imo ha. Masigday na ano napagkatubag ka pangayuan ako sa mga tiguang. Sige. Balik og tawag inang tawag dinhi, balik og sulod dinhi pag nakakuan na ka. Kay ako sa tinuod lang daghan kay na mga gahom-gahom na gani nagpatambag sa ko may tungod ana ko ayaw. Kay ngano man kay kung pag-uras gani nga maghimo na kag imuhang kaugalingong otoridad, buti pasabot gawas na ka sa otoridad ni Kristo. Posible ang tawag ining yawa mo nagpaluyo nimo ana. So karon ang hitabo kay bag-o pa man ka nakasulod anak tun-in na imong pagtuo nya pagkahuman na duol kag pari ikumpisal na. And paminaw sa pari ang isulti sa pari mahitungod anang maong mga butanga. Samtang nagtuon ka kumpisal sa pari. Kay para at least magiyahan ka kay ang tinuod na Katoliko dili mo buhat og mga ingon ana nga mga butang David. Ang tinuod na Katoliko. Okay David? Okay, mawalan ko siya, sir. Nalipas ko sa tanong. Di nga ko pumunta na ng mga debate ni mo ba? Sige. Katawag ko kung paano na kaya makalaban ni mo. Oo. Salamat sa pagsulod Salamat sa pagsulod. Sige, salamat. Okay.